Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon. Naghatag kamo ngadto sa Dios ay kanapulog bahin, bisan gani sa mga lamas, sama sa hirbabuyna, sa anis ug sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon, pananglit sa hustisya, sa kaluoy ug sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Mga giya nga buta, sa laon ninyo ang lago nga nasa inyong ilimnon, apan lamyo ninyo ang kamelyo. Pagalaot ninyo mga magtutulo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon. Naglinis kamo sa gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit, pinagi sa pagpanglupig o kahakog. Mga Pariseo nga buta, limpyohi una ninyo ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, adlaw karon nga Martes, Agosto 27, fiesta ni Santa Monica. Usa ka inahan, usa ka asawa, inahan ni Senior San Agustin. Ang Ebanghelyo karong adlaw nga atong gibasa, nagahatag natog buhing pahinumdom. Nga likayan unta nato kining gitawag og split level spirituality or split level Christianity in our context. Unsa man ning split level? Kana bang dili magkatakdo, dili magkasibo ang unsay atong gituman sa atong mga obligasyon sa relihiyon unya unsa po'y aktual nato nga kinabuhi. Para karon sa Ebanghelyo, gisaway gikundina ni Jesus ang mga Pariseo ngano man faithful silang paghatag og tithes, no? Kay kanang pulog bahin, ang pasabot ani kay kana mang tithes nila, no? Tithing. Kanang mohatag og 10% sa imong income, sa imong abot, sa imong kita, sa imong abot sa yuta. Ingon na katong Ginoong Jesucristo, maayo lang mo, update mo kaayo mohatag og 10% sa inyong abot og ihabalik ninyo sa Ginoo. Pero nakalimot mo, wa mo magtagad sa obligasyon ninyo sa gugma, hustisya o kamatinud-anon sa atong isig kaingon. Mahitabo ba yan ni mga igsuon diha sa atong kinabuhi? Sa atong kinabuhi, sa makadagang higayon, ang mga tao po, mga igsuon po nato usahay, maingon ani. Kaya mga tao nga Dios noon, hinimbahon, kusog mohatag sa simbahan, pero mahibawaan po nato nga nangilog og yuta, nanikas, unya nang lupig sa ilang mga igsuon. Kaya bawat nga na mga tao nga Dios noon kayo, no? Kusog mo sponsor og naay mga kalihukan sa simbahan, punang hilak po itong mga igsuon kay sibog tong muhon sa utlanan sa yuta. Kita man pong tanan, masipyat ni ini, pero mo ni gipahinumdom sa Ginoo. For example, i-apply nato Ebanghelyo karon sa ato ang kinabuhi, hindi malipay ang Ginoo pananglitan og dako kintagag pamisa unya kana imong gipamisa, kinawat, tinikas or bunga sa suborno nga imong nadawat. Ngana ba mo ibo pasabot sa Ebanghelyo karon. Na may usahay nga na may mga tawo nga moangay publicity. For example, bakikaw man sa tong kinabuhi og kusog ka mangimbitar og pari sa inyong bahay, siga mo pagkaog pari. Unya kusog ka mong imbitar og obispo or madre mukaon sa inyong bahay kanunay kay mga pare lagi o mga taga-simbahan. Kusog ka mo treat. Pero ang imo mismo ang kaugaliyong mga helpers, mga working student, kipasudan rin yung mag-asin o tuyo o di ba, magic sarap. Unya, why, klaro nga kahigdaan. Yun ana ba, mo ibot-sabot anang split level Christianity. Muning kamot nga makalikay sa gibuhat sa mga Pariseo sa Ebanghelyo karon kay di malipay si Jesus ni ana kay sa alaot mo mga Pariseo. Daygo nato ang Dios angay nato siyang pasalamatan.